Hello, good morning mga ka-friendship. Welcome to our online class para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay. Today is March 14. It's a beautiful Sunday holiday para kanatong tanan. And I am hoping and praying that you are doing great for today's. I'm hoping that nasa maayos kayo na kalagayan. At ang mga lagay nyo ay maayos rin. Welcome mga friendship. So, before we will start with our greetings and dedications, before po tayo magbabasa, magbibigay lang po tayo ng reminder na whatever you can see, whatever you can hear, lahat ng ito ay katuwaan lamang for public entertainment para mawala ang atong mga problema sa kinabuhi. All of this is just for fun. Walang seryosohan sa ating online class. At sa mga greetings and dedications na hindi natin mababasa kasi alam nyo naman ang protocol, maliit ang cellphone natin, iilan lang messages ang mababasa natin. Don't be discouraged. Have faith. Believe in yourself. Just type and type it over and over again hanggang sa mabasa yan ni Ma'am Ellie, ha? Yan lang. Magsisimula na po tayo mga ka-friendship. Ayan, so... this online class para sa mga boring at walang ginagawa sa buhay is brought to us by Yamang Bukid Turmeric with Ginaura Procombins and in one instant herbal tea. Kinahanglan mo inom taani para healthy tagtanan, malayo ta sa mga sakit, mga pagsulay sa kinabuhi. And of course, ang atong lain nga sponsor, ang Julian Store. Diya sa Dumaguete City, nga magahatag ka na ito, magadalit ka na ito, o mga bag o mga trendy nga mga RTW sa reasonable kaayo nga presyo. Kontak ka lang si Madam Mardy We, and of course, ang pinakalamian nga garland recipe. You can also contact Madam Mardy for your reservation kung ganahan mong magpa-deliver. Ano mga friendship, so ato nang simulan ang pagbabasa ng mga greetings and dedication nga ito na dawat gikan diri sa atong online class. All the way from Texas, USA, mga good morning, Maribel Vistel Griffin. Kumustamos mi amigas, mi amigos? Kumusta ang mga lagay natin dyan? Michael Dan, Divina Gracia, shout out kanima, walang jowa, walang malagas, Belly Baybayon, Verazul, and of course, Mami City Dorev, Ellie, long time no heard. Past tense talaga eh. Long time no heard. Ewan ko, bakit hindi tayo naka-heard each other? Dani Gajera from Zamboanga, Sibugay, Cristita Aguilar, Mario Banlat Lapad, happy Sunday kanimo diha, the queen of film mode. Every Saturday para sa iyang interview with different iconic and stars in the universe. Christy Aguilar, kang Casimero Gumapak Rigi from Maganda, Tarragona, Davao Oriental. Madam Emerly Sinas Araula, shout out ka na Madam Catherine Escobedo Bichay, Cristel, and Alma Sam Nicolas. So ato ng pagbabasahon ang una nato nga entry for this Sunday. Tapos ang kuha na akong cellphone kaya na ito dirigi send sa atong sender ang problema na wala na akong cellphone. Gidala na sa akong boyfriend. Yang giprinda kaya wako kahatag og budget. Alright mga ka-friendship, ito na ang ating first entry para sa ato ang katanungan sa kinabuhi og mga padayugdog diri sa kahanginan sa ato igsuon nga si Inday. The generic name is Inday. Ma'am Ellie, itago lang akong pangalan, Ma'am Ellie, sa akong salmot karon sa atong programa nga online class. Pariha ta og dugo, Ma'am Ellie. Pariho jud tag dugo. Gikan mas Red Cross ning akong dugo, mapariho da ita. Sige, pariho ming LGBTQ community, we belong. That's why pariho tag dugo, Ma'am Ellie. I am 25 years old nga na in love sa 19 years old. Mauna ni Ron, oy. Ma'am Ellie, human niya makuha ang tanan nga iya nga gusto nga makuha diri kanako. Kalit lang nawala og nibiya. Ma'am Ellie, ang akong pangutana kay daghan kong nahatag niya nga butang. Angayan ba nga akong bawion og balik ang tanan nako nga nahatag kaniya?
Pastilan ka, day, oy. Ayaw nagbawi, day, oy. Ang nahatag na ayaw nagbawi, kakaloka. Oh, ang pangutana na diri is, Ma'am Ellie, daghan kong nahatag niya nga mga butang. Nibiya naman siya, angayan ba nga akong bawion o balik ang akong mga nahatag niya? Ay, ni mo yot, oy, kay mano pang nanghatag ka niya, oy? Wata ka nang hatag? Cash na unta lamang to. Problema ko na yots kay the moment ang muhatag, no? Wa magutag huna-huna nga bulagan ta. Ay makahuna-huna ra magunta sa time nga nawala na siya, ganahan ni magbawi unong sawa nang pagbawi nga nilayas naman na nagitawag na tog di malas kayot. Ug muhatag ayaw og ihatag tanan. Una siya ginaingon nato nga ayaw gihatag tanan. Pagbilin o para sa imong kaugal ug muhatag ka kanang just enough nga malipay ka nga mohatag sa butang nga imong ihatag kaniya. Ana lang gyud ayaw nagpasulabi kay mo man nagmahay man po ka. Ayaw hatag og butang nga magmahay ka. Shout out kang Boyet, kang Casimero, Gomapay, Corrigi, i-greet lang namo ang among mga ex. Sana malipay sila sa ila choice. Nalipay gud to kay gibiyaan man mo. Anay ginaingon kung wato ni Bea nalipay to makanibiya man so wato nalipay nimo Casimero ni kuyog maglain so wato nalipay sige dawatan lang ang pildihon. Sherry String shout out kanyo dam wala jud kupas ang buhok Madam Eli mao nagkadugay nagkakalkag man akong buhok oy mura man tagilayog anig laing espiritu. Valentina Rapales, Arj Balon, hello Madam Eli, shout out. Princess Megan Villamor from Japan, shout out kang Marie Makishina Sitnowe, Tina Palomano Amancio, pakigreet sa Kirk Silver Pure Silver Italy 92.5, mura-mura lang. Unsa man na siya tinam negosyo ni? Negosyo. Shout out kang Marilu, kang Tess Sareno watching from Hong Kong, kang Madam Hinara Diaz Liriana diya sa Upper Lipayo. Good morning kang Sweetie diya sa Kingdom of Saudi Arabia. Ma'am Eli na kuryentihan imong buhok. Tingog man ayo ang buhok. Tindog di ay ni tindog day kay basta siya makita di siya gwapo ni akong buhok day. Mutindog mugahi siya day. That's the only difference that you can experience. Joy Kabulan, shout out. I'm your number one fan from Holy Child Hospital ER. Hi, Madam Joy. In regards ako sa akong ka-friendship diyan si Annalie Lumukso. She is a jumping woman. Also working at the Holy Child Hospital. Regards ka ninyong tanan diha and hope you enjoy listening to Ma'am Ellie. Ma'am Catherine Escobedo, dili lagi ko ka-process sa stars, Ma'am Ellie. Naaman unta ko'y load. Ay cash na lang, madam. Ayaw kalibog, cash na lang para dili maglibog imong vital statistics. Ma'am Ellie, dili gyud maayo nga magpalabit taghatag sa mga butang, especially kung beyond na sa atong gana. Kay mo man na at the end of the day magabasol, magamahay mampud ta unya magplano pa tang bawion. Ang gihatag na kay katong nihatag si anang butanga, kabalog gyud ko nga nalipay siya nga mihatag anang butanga. Share kay nihatag gyud ka nalipay gyud kahitabo nga gibulagan ka mo nang imo jung bakwion. Ang labi kay mi man pud ang bisige. Kung imong bawion ang mga butang nga imong gihatag kanako, gibalik ang duga sa kalipay na. Una ni Ron, usawa ni mo na pagbawi. Siguro gatulunan nimo ng uban. Siguro nawaslik na nimo ng uban. Asa pa man to nimo, di mo to madala og Google, di mo to nimo madala og search, asa mo to nimo, mo pud diha ang gitawag nato ga patas. Wait, mo mga lalaki, oy. Bitchay Alejado Adsol, salamat sa imong 150 stars. Marvisa Tuayon, ayaw na kay dunot na to. Ngita laman lain para lain na pud imo tagaan. Ngita kag lain na pud imong tagaan, lain na pud imong mahayan. Ano na kinabuhi, mahay-mahay din pag may time. Dan Juan Alpechi Carambo, hello po, pa-shout out. I'm watching from Cebu po. Biron Villapuerte, Barzinal. Hello from Puerto Princesa City, Palawan. Nakakamatay ang sayang. Dulot mo sa iyong music tutorial with a certain music voice. Who is she anyway?
She is teacher Dan from Cebu, I guess. This Sareno, salamat sa 75 stars. Hello, Madam Joanne. Ma'am Ellie, happy na po kaayo ang Sunday watching your live. Hihi, nabuhayan kami ng dugo. Kailangan mabuhay inyong mga dugo kay blood clot na, lisod na. Ingon si Madam Catherine, according to her, walay bawi ay, bawi akong pati ginikanan imo ihatag. Unsa naman? Oy, James Ryan, Marco Alfanta, sala na niya, ma'am. Kay ano po siyang gabugag panghatag? Mura po na siyang si Santa Claus. May man si Santa Claus, kung manghatag, gigihatag, yun niya, kay bawion pa man niya. Wala gaplanong siya, gapatambag siya, bawion ba o dili? Para nako, ayaw nagbawi aday, ihatag na to day, ilubong na to sa kalimot na, importante day, nakatilaw po ka day. Kaya syempre, pag tunol, anak naman nagitawag nato og wrist back. O, pag tunol nimo, kabalo po kung gipahalipayan ka ato niyang urasahan. O, naapod siya'y nabuhian sa iyang lawas, nga di na po di mo mabalik. So, muna tingali to'y bayad sa butang nga imong gihatag kaniya, day. O, kung kain na, no, kan abang muhatag batan niya labag sa atong kalooban. Francis Sarah Miraflor, watching from Conrad Hotel, quarantine sa Manila. Oy, amping-amping sa mga ipang quarantine. Maripi Fontila Desla, Jason Alpechi, Coramba, Los. Shout out to akong wife Jeanette Torregosa Urakoy, watching from Australia. Kichi Collins, stay safe, healthy ayay ang akong stress reliever. Salamat. Mercy Me, maayo nga good morning kanimo Mercy Me. Thank you so much for watching this sa Nebraska, USA. Chris Chicas, early greetings from Washington, D.C. And OFW sa Taiwan, Michelle, pa-shout out dito from Region Lipi, Nulagan, and Ronel Arellano. Kung ako po'y lalaki, Ma'am Eli, dili po na ako giuli ang gihatag. Mike, mabalik tong kalipay nga akong gihatag po niya. So magkwintahanay na lang mong duha. Nihatag ka, nihatag po siya. O, so patas ra mo, geng. Lagi na, no? Ay, lagi magpalabi lagi. Kaya mga lalaki lumalabay lamang. Wata kabalo nga dili ra kita mo gihigugma. Samtang gahigugma ta sa usa ka lalaki ingnon dayon tanga. Ikaw ra gyud ang akong baby. Oh? Ikaw ra gyud ang akong the only baby. Wala na kakabalo nga. Triplets di ay mo. So, baby 1, baby 2, asa magkana? Baby 1, baby 2. Lagi pang kukok na. Teresa de Villagracia lagi. Salamat sa 45 stars. Joy Kaluban, Kakabulan, Kubalan. Saan mo nalibat-libat naman ko. Nakapamahaw man unta ko baka. Thank you so much. Shout out, Ma'am Ellie. Yes, in regards ikaw, ka-remember ko party na mo 2019. Ikaw ang MC Funny kaayo ka. Baso sa sunod party when pandemic is over, Ma'am Ellie, kuhaon ka na og balik. Kuyawan, man tanak kuhaon tagbalik. Basag dextrosa na kunin Joy. Payna Pipen Aligre, salamat sa 150 stars. Salamat sa mga naghatag og nagpaambit sa ilang mga stars sa kalangitan. Baling gwapa ka sa imong buhok, Madam Eli. Dili gyud na siya malalis, Brendon Imbo. Baling gwapa sa imong buhok. Normal gyud na siya ka electrified. This is what we call electrified hair. Ang buhok nga ni agig kuryente. 2,000 volts mo ng tuskig kayo. Yayang Radones, Casimero, pwede man na basta iuli ang duga mo. Di lagi mauli ng duga. So na pag-ulian ng duga, oy nga, namala naman to. Love it, Silis. South, Madam, watching from Daegu, South Korea. Pero medyo lingaw, basta ikaw mag-live. Love you, Madam Ellie. Keep in good vibes. Good morning, Ma'am Ellie, Jalin. Ay, Madam Jaylene Perez Basan. Shout out kanyo, Madam. Kumusta mo sa mga negosyo diha? Dahil Joam, idol po, shout out lagi. Pinagtagpo, pero di itinadhana. Munang ako para nako nimo day. Ayaw gud palit og sinako day kay kanang sinako magud day. Mura gini maabot ang panahon mabalaw ko may kinilo na lang imo day. Ayaw ihurot imong kabtangan day kinilo ra gyud day tambag na ko nimo day kinilo kay basig karon ganahan kang mukaon og ganador. Sunod ganahan kang mukaon og binlod.
Sunod, ganahan na po ka mukaon o kanang NFA. Anak magpuputang mga pariho nato day kanang balawan man punta usahay di man punta ganang sigurag kaon og karni. Usahay ganahan punta katong tuorang mga isda-isda o kanang nawong mura katong isda sa bato. Dahil Joan, salamat sa 45 stars. Rajan Lipi Nolagam, salamat sa 75 stars. Pa-shout out Ma'am Ellie kang Sharon Alabata Ozario sa akong lola nga mag 100 years old na puhoy. Correct. Muangat makunomida sa bagakay dahil. Nya wala ba yung signal ng bagakay? So magsayo na naman ko alas 8 lang kumugikan. Jawo Saludar send 75 stars. Salamat guys sa katanan. Weng Hilsano pa-shout out madam diri sa Hong Kong. Unsay topic? Ay naulahin na po kaday. Well anyway, aside sa ato nga sender karong buntaga nga si itago lang nato sa pangalan nga Inday nga pareho migdugo nga gikan sa Red Cross, ang ayan ba kuno nga iyang bawion ang mga butang nga iyan ang nahatag ngadto sa iyang boyfriend nga ni Bea kaniya. So kung aduna na po may mga pangutana sa kinabuhi, ganahan mo na isalmot dire, mga kalibog, mga kagulanan, mga kasakit na sulod sa inyong mga dalamham, i-type lang ka na dire sa atong comment section, kaya ato ka ng pag-asawaan, ato ka ng paghahatagan, o mga yukat nga mong opinion o mga advices gikan sa atong mga ka-friendship karon. So paki-share na lang mga ka-friendship sa atong live karon. Shout out kang Daniel Agustin, Odo baby ko. Hi madam, aslan ko madam. Paki-share in hearts views my TikTok video. Sao man ako na. Di mo ko kabalog TikTok, di kay ko mag-TikTok, hindi ko kabalo. Uga, left the group, Ma'am Eli, kay nakakita naman kag forever. Sana all. Paano to die? It's a prank. Hail Bravo Ikong. Shout out from Sibulan Analincido, Ampuan. Tagig Manila, Imelda Mendoza Fernandez. Good morning kanimo, shout out. And John Novaro, happy Sunday, Ma'am Edwin Espinosa. Asa na ay lugit, walay lugit. Ay social meron kay ato mismo social nga lugar kay dadon mi sa akong madam. Happy Sunday to the ever beautiful diha sa Municipality of Seaton, Jilin Ragay Pagon. Shout out kanimo madam. Ma'am Ellie, lesson learned na sa mga pareho ninyo agay. Naalahig man noon ko aning tigtatambag raman ko. Lesson learned na para ninyo, Ma'am Ellie. Kinahanglang mahibalog yun mo handle sa situation. And don't give too much para walay mahayay agay. Padulong manako ni oy. Ay, nako, Mark Anthony Hamosville, pamili pa shout out sa PCG Ormog. Nalingaw mi naglantaw sa imong programa. Daghang kay salamat, Mark. Imelda Mendoza Fernandez. Happy Sunday, Ma'am Eli, watching from Ormoc City. Ako po, Ma'am Eli, ako i-advise ang lalaki niya, Ma'am Eli, nga 19 anyos. Ayaw po din tawag i-take advantage ang kahuyang ni Inday. Oo, kay dali ragog kaayo na silang pahuyangon. Labi nag-imong pakitan og motibo. Labi nag-imong pahikapon. Maluya day na kung unsa imong pangayoon ihatag dayon, ayaw intawon itik bitaw no mga lalaki po. Ayaw intawon may take advantage. E basi mo na makaingon makapamrindamig baka, makapamrindamig baboy. Pati kanding sa silingan maprindag apilisod. Reggie William Malinis Resurrection. Good morning, Ma'am Ellie. Daghang NFA diri sa NFA. Di ay nabulad na kay ning init na jud ang langit og yuta. Pa-shout out all the way from Zamboanga del Norte YouTube channel. Reggie William, and I love you. Ramil Mapula, shout out from Pagadian. Happy Sunday, Ma'am Ellie from Cayman Island. That's coming from Welbs, Calumba. Ang ingon ana nga klase sa mga lalaki, Ma'am Ellie, nawong og kwarta. Adili po tingali, naka-timing ragod ni siya og pirtihon po, no? Ay maka-timing gali kag lalaki nga pirtihon ay hurot gyud. Hurot gyud ang duga. Pasagday na lang to, Inday. Palit na lang siya glain para niya ayaw na lang ipabawi. Maugay na akong giingon wing, ayaw na ipabawi. Dugangi pagani. Kadudong mubiya naman po di ka, nakuha naman po ni mo tanan, nakipamasahe. Okay na ng love. Up to the last minute nga naa pa siya, ihatag na lang ang tanan. Og maako mingon man ko nga dong unsa man dong naa pa kay wala nakuha.
Naapa kay ganahan nga makuha kay ato na lang hotdog post lang di na puta magtagad uso. Lorna Di Pusoy, happy Sunday shout out sa tanang taga Nagbalay, Santa Catalina. Hi Sir Ian and Ma'am Robilyn, maayong buntag mapili. Pa-shout out sa ako nga friend nilang Papa Ilbert Albuera ug sa iyang asawa nga si Ma'am Michela. Salamat kay sa ilang gihatag og lamian nga homemade kimchi. Wala po ko kakaon og kimchi. Gusto ko lamian ng kimchi oy. Mura ra man nag-cabbage man tingali na butag sardinas mo ba na? Cabbage, basta maglantaw ko kimchi, muna siyang cabbage nga gibutangan og sardinas. Atong family sardines. Christy Aguilar, pa shoutout sa akong mga anak nga mga buutan. Oy, swerte kay basta makaanak og buutan, no? Kana pagpadayon gud mo sa pagbinuotan sa kinabuhi, ayaw mo pagpabuyag, ayaw mo suhin nako. Buluyagon. Chika lang. Eli Alcazime, Ma'am Eli shout out. Taylor Huka. Ma'am Eli, dapat maglikay na siya. Di na siya magpalabi. May pa iyang unahon iyang kaugalingon kaysa magsige siya hatag-hatag ang mga boyfriend. Nya karon wala na siya kwarta, biyaan na siya. Mahay na siya ron. Grabe po mo makapangasaba, no? Mura man po kamo inahan niya. Ma'am Eli, shout out ko sa akong asawa nga si Mario Gapanday. Thank you sa good vibes. Ako ni Celino, Genevieve Abilina Cuyos, Joel Saludo. Madam Eli, di na nako bawion ang tanan kung ako ag muhatag dito sa akong ex-oy. Basig bawion na niya ang iyang duga. Guwapo ra ba ang resulta? Muna yung butang nga, di na nimo ikabalik. Take note of that. Ing na akong dugangan, Ma'am Ili, para perti, maugon akong style wing. Kung mubiya manggali, paplitihan pa nako. Pero paambusan ako sa unahan. Itchy Collins, ayaw na bawi kay parehos raman mong gilamian. Tinubi na, nalipay siya, kay natunulan nimo sa cellphone tingali. Wata ka balo sa imong gito, no? Cellphone. Ay, syempre, before ka nihatag sa cellphone, naniguro po ka nga, naapo kay makuha niya. Brandon Imbo, dapat man naagamon nga agreement, legal contract para mabawi raog mubiya. Naadain ana di ay ko magugmagugma rata. Mapareho na mo nga bayo talaga, pirma-pirma pa mi. Nga makita mig lalaki, malimot naman laman mi kung saan ang hitabos among kinabuhi. Ala birada kay biradaan na may mahibalong giuwat mi kanang biyaan nami. Paita sa kinabuhi. Emil Dominio sa Fernandez of Eli nagbasa na sa kay ulan naman sa dire. Nag-ulan dia sa inyo dire sa amon init na day. Moy Palaboy, Dan Mondelo Jr. Shout out from Ayong Tubig City, Maymay. Gikan kang Reggie Pam Ilig, bisan minyo naming mga lalaki. Lami gihapon, mas kusga nami kaayo. Sama ka member ka dia sa Dragon Ball Z. Reghan, I love you. Eddie Higuera, pa shout out my YouTube channel, JMJ Nazareno 9. Prayer mahuman pandemic, correct. Gikan kana kang Sir Eddie Higuera. Carol Alegado, good morning from Saudi. Casimero, pa shoutout sa akong friend nga si Kent Martinez Matayab nga sigig hinuktok kay wala ka move on sa Gibulagan. Ay Ginoo ko. Pag move on na mo sa Gibulagan, oy, kay kanang nibulag ninyo na enjoy na sila. Asa man ka magpabiling ka sa kakahapon nga walay hinungdan. Magpabiling ka sa imong mga emosyon nga di naman sa kabalikan. Ay nako, sa tanang gibiyaan diha pag move on na mo oy. Heights Pinay RN, unsa na pod ni madam, puro pod lamang gugma. Pwede hisgotan ang mga utang kay manghulam unta ako. Ay lain po na imong problema. Ato baga po na imong problema diha, Heights. Kung ganahan kay salmot imong problema, kay tabangan po nato na. Kung nagitawag na tog utang pa more. Lingawa oy ataya jud maunay ginaingon mahay na dis unsa gugma pa mo diha. Hala sige, pagpunto ra mo diha. Gugma pa mo. Bima BG, salamat sa 50 stars. Merly Davidson, mamili pa shout out sa akong mga parinte sa Jinsan gikan sa Canada. Evis Dalawis, happy someday. And ipabarangay Ma'am Eli para dili pamarisan. Oy makaulaw man na sa nakaayo oy kay pagpangutana ana dito sa husgado ba oy. Barangay captain man ang onya. Isa may gauna-una aning kalakihan tingog diha yots.
Ano, maulaw man kog maakot tingali na sa sitwasyon. Uy, bahala, uy. Maghilom-hilom na lang ko. Isulbaron lang na ako nas hilom, uy. Ano po magpaabot og barangay-barangay ba, uy. Mag-abot po sa barangay, unya magdigahanay. Unya, mas makaulaw ra bag kita, unya lalaki na miingon. Unya, kung saan man ato na. Ay, nago. Pwera na lang og salakyan na gud ang gikuha kay bawion ko dako. Pero masilpon-silpon na alingasa. Imo na oy. Halapag balaw, paludan pati ka good for 2 weeks. Mendoza do Matthew, salamat sa 25 stars. Edwin Espinosa, Madam Eli, nganong gipaningot man ka? Abrihi ang aircon, gipaningot bitaw kay Kola, may aircon ko diri sa amo. Init kay diri sa amo. John Lee O'Malley Tanyamor, good morning Madam Eli, pa shout out kung adiyo nga ayog bike og ni Jang Real Madam Imelda Minyosa. Ma'am Eli, may pa ang yuta kay nabasa na sa ulan, pero ako dohana ka tuig nga gauga. Padulong po na siyuta na basta mag-uga. A woman's loyalty is tested when he has nothing. A man's loyalty is tested. Nakakog testicles, oy. When he has everything. Anong in English naman kada ajuan? Tested naman ang imo, oy. Naunsa man ni. Naay nangaguba diha nga mga kuan. Sama na. Naguba kay imong gipatested. Appliances na Joan, ang woman's loyalty is tested when he has nothing. A man's loyalty is tested when he has everything. Ay, maurago na og na kay kwarta, daghang kag amigo. Kung wala kay kwarta, mag-inusara na po ka. Normal, simple equation sa mathematics, gikan sa algebra. El Nino na di ay, baling inita diri sa amo, ambot lang. Basig daghan na ko kaigsala, no? Gainit man ni akong lawas. Edwin, Madam Eli, Asenso nakakaayo kay naka Louis Vuitton naman ka. Ay, wala pa ni dong. Oo, ako nang gisian galing ni kay nabalaw na ko. Joanne Tubio, good morning. So kung naapamilay mga pangutana salmod sa kinabuhi, no, i-type lang sa ato nga comment section para ato na mahatagan og pagtagad. Tara mga pangutana, welcome ka na igsoon. Madam Eli, kanang mga nag-uga diha, pwede akong paulanan, kanang magbaha, magluno. Sulyira Regi, kung makaya nimo kay kana imong imo ra mga istorya, international na. Ang uban to as Hong Kong, ang uban to as Singapore, kanang ila pag international. Unya kung naara ka sa Pilipinas na kinahanglan jud ka nga mo open country ka, usa ka makasulod anak kay pang Olympic size. Muna sila mga OFW, one size fits all. Ma'am Eli, inana ng foreigner hair, mangupya na lang ko sa Google. Girigla siguro ka, madam. Dili ba sa kuriglahon? Basig ikaw di ahids, gaminupusal na ka. Sigurado di ahids, ha? Migoson Rosales, mami, maayong buntag, Versky Balnig. Pa-shout out nga ga-birthday karon nga si Melsur Bangkal, papa ni Michael Bangkal. Shout out kanimo. Wala joy bawi ay oy kay ang tinuod nga gugma dili pareho sa butang nga pwede lang makuha basta ang paghatag sa mga butang kana dakong grasya na nakatabag siya. Tingali gibawi niya kay nasakitan. Oo. Muna diya, kung di ta masakitan di mabuta magkuna og bawi, no? Tanawa lang. O di maputa makarealize nga gibinuang na ta until maabot ang time nga gibulagan ta. Muna diha, mayon tag pagkita ninyo pagbulag daan mo. O pagka boyfriend girlfriend nyo bulag ta. O para magkahibalaan na dayon, dahil pagbalik na pud mo. Well, Luisa Ilnazi ng Eli, na ako'y problema. Na ako'y i-share gamay nimo. Ang ako problema, ako sayo ko nabalo. 39 pa ko karon, nabalo na. Tinuod ba? Ang imong una mabana, butan kaayo. Karon og magminyo kog usob. Basin mo balos nagmabana nga lampingayasan. Basin makita ko og mupalangga nako kulata na unya mahadlo ko. Bala ang akong imong mabana buutan kaayo. Ay walay ingon anak madam, paswerte, wa pa na prosperity. Kung magka-timing yung kaglatay batasan, ayan lagi padayon.
Mahibalo man gyud ka ba kung lat ay batasan or dili? Kita man gud in denial man gud ta once we are in love atong gi-deny nga lat ay siya. Pero kabalo gud ta nga lat ay na siya batasan pero imo ra gi-consider because kay nagugma ka niya, di ba? Ayaw day. For the second time around ko mahigog makakinabalo ka, kinahanglan ko inantigo na imo day. Kinahanglan ko that you will choose the best and the right person nga kanang muunong gyud nimo. O kanang tawog yun nga muhot ang gun nimo sa kalipay kasakit kamatayon. Kanang mutabang siyang aswat sa imong lungon kung ingkasog maunag ka. Dili kay hiluan ka niya. Barchana Ferdinand, Madam, shout out po sa Barchana family sa Zamboanga City. Jinx, happy Sundays. Madam Clarice FZ, salamat sa 100 stars. Shout out kanimo. Meluisa Lisuda, kaayo i-analyze imong problem, ma'am. Oo, gani galisod po kay kog analyze unsa siya pag-analyze dia. Hides, ikaw na lang may tambag pag PM na lang mong duha dia, Hides. Estela Oricolio, shout out kanimo, salamat sa 45 stars. Ma'am Eli, pa-shout out sa akong eternal life nga wala gyud bayari sa ako ang pensyon nga supposed to be makapensyon nako but sige lang. Og promise, gi-share lang nako nimo, salamat. Promises are said to be broken but not applicable for everybody. Munang kita dito pasagad og pahulam og dagko kay nga kantidad, dili ko ta magpahulam og kwarta, ilabi na gyud kung wala ga pangapin ang atong kwarta. Oo, kay dili na may isalig rong panahon na kay daghang mga tampalasan. Daghang mga walay batasan, daghang mga walay buot, kung manghulam pa, paluoy-luoy dayon, kung kita na manilingil, kulang patatig bason. Unya ingnon patang paghulat kung kanus ako mabayad. Ayaw sige balik-balik dirig paningil kay matigbas tikaw. Merle Davidson, ana lang yun na lesson learned po nato na ako nakapahulam ang puko sa una. Unya karon magpahulam ang gihapon ko pero ginagmay ra oy kinadakan 500 tingali. Samot nagdili ko kaila kayo dili close unya ni kalit rag PM diya kay manghulam muhatag ko pero gamay ra oy. Di na alto bar kay kabat sa panahon ra gud manginahanglan ta kung kitay maningil nakita pa yawa-yawaon. Mga panulay yung dagko no lamig og pang sambyohon og lading. Ang Eli hadlo ko anang pang international onya kay pang Olympics man ta. Bisan pagpulo kapatong sa Hollow Blocks kaya nako. Ay ambot nimo Reggie taas ka kag imagination dong kung ana ka taas ka fighting spirit. Practice jud tag move on oy. Dapat mag-practice move on. Jomar Menyosa, shout out po. Choi Chin Stred, Sandra Berg, Goten Morgan, guwapa. Happy Sunday. Happy Sunday kanimo Madam Sandra Berg. Edwin, what's inside the box? Wala. Mo kuan ka? Mo sponsor ka? Nining Lasola, happy Sunday Paranaque City. Roy Vincent, diya sa Singapore, shout out kanimo Dodong og sa imong mga kauban sa trabaho. Salamat sa 50 stars, Roy Vincent, ang atong mga anak. Maria Luisa Ilnacin, yes, tama ka madam, thank you. Correct. Ana man gyud na. Kay usahay man gyud kun natay kwarta nagpangapi ni atong kwarta kay nag-abot atong grasya, open ra kay ta magpautang pero wala na to kilatisa, wala ta nag review, wala ta galantaw, kinahanglan mag-profiling tano. Ang tao ni mo na imong gipahulma na abay trabaho, lang tao ni mo na abay refs ila, na abay TV ila kay in kaso dili siya kabayad, ako na lang hulboto ng refrigerator. Dalon pa nako ng plangka. Pa-shout out sa akong pag-umangkon nga si Zion Marfe Sigura nga naa sa Davao City sa iyang birthday karon. Happy birthday Zion Marfe. Casimiro Gumapak Reggie. From Jomar Menyosa, ang utang makaguba og friendship. Ana gina normal kanang utang gyud usa gunas makaingon makaguba og friendship, makaguba og pamilya, makawala og silingan, ana makabungol. Reggie Mameli kanang naa sa international o gana na kaya na sila kay sama na kauga sa kopras nga wa pa matarhay. Grabe kopras gyud ipatimbang na lang na kung kopras na. Catherine, kaning ako mamili pwede patambag kung okay lang ba ako i-block o wala na ko gi-accept ang mga request sa pamilya sa ako ex. Kay kung mo reply man good ko nila, mas dili mawala ay normal na dahil. Sometimes you need to disconnect yourself from all the people connected to someone nga imong gibiyaan for your peace of mind para pod makalimot ka.
Oo, kay usahay ra ba gyud no kanang nasugnod-sugnod kanang tuganan kag mga istorya, ilabang pa ng mga istorya nga katuy mo biyang ex gimingaw pa nimo nagugma pa kuno kan kaayo siya nimo. Unya nagmahay na siya kuno karon kay ang iyang gipuli nimo lat-ay kaayo. So may pa i-block na lang ng nimo dai. Ayaw nagpanumbalinga dai. That's a good decision para kanako. I-block na lang basta as you are in good faith for you to move on and for you nga makalingkawas pug ka. Okay, tinuod gyud na daghan kay mga sugyot-sugyot sa kinabuhi no. Kanang magbulag mo, kanang mga friends nimo, kanang pamilya sa imong ex, sugnuran pag una kay ganang silang musiga og balik labi na kung makabenepisyo sila nimo. Na sila'y makuha diya nimo agay. Nga naman sa kumubalik sa mga tawong wala ni hinungdan. Ameli, pwede makautang ipalit na ko og laki. Imelda Fernandez. Ay, prinda imong kidney Imelda. Para makapalit kag lalaki day. Irisa Nakama, shout out from Japan, Bertiana Ferdinand. Nganong hamis man ka og nawong unsay imong gi-apply? Palit og suga ibutang si imong nawong, di ba mo hamis ka? Walang kipaningot ko kay perting inita gaulag mi aning suga. Sherry Anzairi Bagay, Yara Baisik, mag-move on siya dala sa pag-ampo, correct. Thank you. Watching from Paranaque City. Kumusta ko diha, Madam Eli? Akong mga igsuon diha sa Actin Dapit sa Bayawan. Gikan kana kang Marlian Labrador Duron. Jowo Solodor, Madam Eli, kanang mga ex masuko mang black sa FB dayon, nganong mang black man ang kadtong kami gilamian man siya kaayo. Musulirat na gani ang kalimutaw agis papalit. Alingasa kay Karedje. May pay maglikit kag lumboy da Redje. Mga Luisa, pa-shoutout sa ako mga best friends nga si Wing, si Diane, diyan sa Zamboanguita. Naminaw sila ni Ma'am Eli. Morning, happy Sunday to all of us. Tinood na Ma'am Eli, ako tagam na ko anang utang-utang. Utang-utang, puro saad-saad. Gidatahan ra kong uskalibo, ang uban gikalimtan na. Gi-block na bitaw na ako Ma'am Eli kay dali ra kaayo ko maluoy. Mauna diha kay sa atong pagkamanggiloy-on, mobalik ng gugma makabalik na pud mo. Unya kay maura mo gyud ang batasan sa tawo kung di na mag-usob maura gud gihapon iyang batasan. Kung imong balikan, posible nga masakitan gihapon ka. So unsa pa may bili ning pagpuyo nimo sa kalibutan? Believe sa kuan mga tawo no nga moagwanta jud og sakit no gipasakitan na pero moagwanta gyud. Ipakuko ko man ni. Kana god armalayton pa na diya kay para gud laman itawag natong malipay siya. Pusilon. Agoy madam basta X na. Pwede man Y. Y na pod kung mahuman ang X. Sheikh Kanyete from Jasaan, Misamis Oriental. Ina Nalin, mamili maayo nga buntag from Japan, shout out. Pwede na ipahid sa nawong ang mga sobra kay makasinaw daw sa aping. Solyi Imelda, kung mutalab sa imo, swerte ka. Kung dili, ay ra pag pagmahay. Kay dili tanang nag-apply, giswerte ang uban, naguba. Mura na hinuog, agian og dulon. Marlon Ladra, blessed sa ni Ma'am Eli watching from Bangkok, utang lipay, bayad likay. Normal gana, no? Especially sa mga tao nga, adyo'y planong mo bayad. Mea Magacare, shout out from USA. Dapat naunta ka ng mga mangutang papriso na. Dapat na ay balaod nga prisohon dayon. Ayaw sa kay kita, mangutang biya punta. Insa mga tawong dili mangutang. Ako, mangutang man sad ko, pero kabalo radyo ko mo bayad. Tinuod man Saan yun? Naguba naman yun. Shout out kang Dinsyo Lipot diya sa Municipality of Darwin, the Queen of Senior High. Kumakain po siya ng mga living things. Ang Eli, lami manggod ang ex, puriso pirmi gibalikan, Berchan. Ay! Kuan ka? Muna gitawag nato, gimingaw kas iya. Gimingaw kas iyang dinadaan, munang ganahan kang mobalik.
Wing Hilsano, gi-apply ni Ma'am Eli sa iyang naong ang duga sa kalipay, maong hamis kay iyang naong. Normal naman gud na, oy, basta magkasinabot ra mo. Gibayran man pud to. 150. Rufel Tupas, Ma'am Eli, happy birthday. Rufel Grace Tupas. So watching from Clark Air Base, Pampanga, maayong buntag sa inyong tanan. Magsige lang ko og ngisi pag maminaw ko, Ma'am Eli. Salamat kay General Gamora. Ma'am Eli, pa-shoutout sa akong ex nga gi-block ra ko diretso. Ana man na diretsoon ko kag black basta wa na nag-angay-angay no ug na po siya gitipigan ug aduna siya mga butang nga di siya ganahang makita ka. Happy Sunday sa atong inahan sa mga uga diya sa Hong Kong, Madam Joyax Aguilar ug sa mga kauban diya. Happy Sunday Noel Imbong, happy Sunday diya sa Lapu-Lapu. Aljun Goals, Ma'am Eli sa akong channel nga John Gula Gula, please subscribe, daghang salamat Ma'am Eli. Okay. Katong akong kaila, Ma'am Eli, nangutang nako, maayo pa man kaayo og pangisip. Tong akong singlo na, nagka-amnesia naman. Maka-amnesia dyan ang aning word nga singin. Amo na. Naguba. Kuni akong kuan. Ana man gyud na, oo. Katong mangutang pa na siya, padaynon pa ka sa balay. Oo, pag paninglanay na, matingala ka, nanay iro. Atong imong gipautang, maato kasi ilang balay, wala pa'y iro, pero inigpaninglay na ano yung mga bulldog ibutang sa gawas. Dahil usahay, masikag, ayo, wagoy, matingog. Basta panahon sa paninglanay na, ayo, wajoy, matingog, pero paglantan ng pultahan, gaulan ng chanilas. Istilan man na, oy, mga wala may konsensya. Dapat ka nang mangutang, unya, di mo bayad, palumsa na lang na sila og usa ka tasang tubig, basig makahinomdom. May untag ingon nga Alzheimer's, dahil maday na sila, no? Oo, Luzar, pautang Sir Eli, pambili ng sabon shampoo, tubuan taka, giahak man ka, sir, oy, kagiahak sad ka, Luzar. Gipang ahak na tang tanan ani. Ma'am Eli, malingaw kaayo ko nimo, I love you, jud kaayo, todo. Si ex ba, ma'am, gahilas-hilas, gamay ra ba jud? O na, niha, kay ngano po kang nireklamo, karon pa ka nireklamo nga nahuman, natanan. Dapat unta ka tong kamo pa, nireklamo ka nga gamay man eh. Unya ka mo, no, kung mabiyaan na mo, anak na mo, bati man tugnaw. Inana po na itong mga batasan, no, kato nagugmata, di ko takabantay nga batig now. Di takabantay nga mga mugbo nagbatiis. Zile, yo aler, gyal, mile. Oo, basta magugma pa ka, di ka kalando nga way panot brush. Nipis kay abaga. Pero magbulag na gani, tanan na imong mabantayan, bahog utot, anak. Nilad ka ayo, anak. Ito nagugma pa ka, wadyo kay ikasaway, bahala pa nag-ingon rag ko yung mingking, mali, pero kung kaya nagugma pa man ka. Pero inigbulag na gani, tanan yung mga daotang pulong buhian yun nimo. Unsa man na nanabla ka o namatas ka. Bita Ma'am Eli, nakasuway na ko ana, giutangan ko din, nag-ghost na siya, wala na nagpakita. Ay, sayon ra ang sumpa ana, Joyax. Kung gi-ghost na ka sa nangutang nimo, pamisa sa kalag. Mo paramdam lagi na, pamisa sa kalag kung nag-ghost na siya. At awon ta, 7 ka Domingo, pamisahin na sa mga kalag, kay gi-ghost man tingali ka ana. O, pasimhuton ka anag kandila o insinso. Unay simbolo nga, nadaynan di ay nadaynan. Ma'am Eli, pwede mangutang nimo kay ako ibayad sa akong utang, nabuang man po ni oy. Ari mo mangutang na akong pwede yot dire. Gerbil and Permin, shout out. Ma'am Eli, ang ako ikaduha nga problema. Ako daghana ba nimong problema, Maria Luisa Ilnasi? Ang ako ikaduha nga problema, akong mga anak dili naganahan maminyo ko og usop. Unsa man ako buhaton, nakinahanglan pamantawon ko og naay mo bisbis. Pwede ka mo desisyon, anak. Ingna mo mga anak, oy, ako'y magbuot na ako, kagikan mo sa akong mattress. May man mo. E padulong mo dito ako. Gakahunas na dire. Gakahubas na diring dapita.
39 pa mapug ka madamo ng kinahanglan pa jud ka og katimbayayong sa kinabuhi. You are too young. Pwede pa kaayo ka. Wa bitaw nimo, wa madagon nimo patsa na imong bana. Pwede pa ka, pero pasabta ang mga anak ing na-die doon. Maluoy mo sa mami ninyo. Lisod ka ining wala pa taga menopause. Unya mo birig pa ta. O may mga 50, 70 kay murag okay na tingali na di na maminyog uso. Pero kanang 39, oy, sapok pa man kay nag-agi. Mulatab-latab pa man mura magatunang mantika sa baboy nga natulog. Girly Karuro, ay haraman manaway inig magbulag na. Maugay na akong ginaingon. John Kioki, Ma'am Eli, pa-shoutout sa akong iyan nga si Roslyn Tuanda Karakot sa Santa Rosa, Laguna. Arlene Lepara, taason siya Ma'am Eli, pero hiwi rabagyod, murag kurbadas hiligaon. Taga-shaton day na Ed. Ma'am Eli, giingon sa Bombay, Ma'am Eli, wala tao, dami chanilas. Oo na kay kaning mga mangutangay perti ng mga strategy. Kung perti tag maningil, mas perti na silang strategy. Sige lang, sagdi lang og batig naong basta dako saan man ang gwapo niya gamay. Ay kamoy pagsabot Imelda, gawas na ko anang problema ha. Meridian Singgote, shout out Mark Anthony Caceres. Kanang nangutang nga wala mo bayad, akong sumbalikon og pangutang. Unya, akong pasaligan nga interesan dako. So kanang imong gipautang, Joan, imo na pong utangon og balik. Di naimpas na. Ay, nako. Grisinyo Ordinesa, shout-out kag nimo. Ma'am Eli, pa-shoutout sa ako ang pamilya sa Zamboanga del Norte, Efren Berchana families. Dugay na jud ming wala nakabakasyon tungod sa COVID-19. Mao sige, agwanta lamang. Shout-out kang Ging Tinambakan, happy Sunday. Christy Aguilar, shout-out na nimo. Jez Sabares, naapa ba kaha mo bis-bis nako? Naapa. Naman gripo diya. Naay gripo, naay balde. O, pagkuhag ka bo, bisbisi na, masalag, madi na mabasa. Christy Aguilar, too young to die, too old to rock and roll. Perly Diniega, shout out sa ako ang ex-dera sa Talay, Cebu. Naapod ng utang nako, ma'am. Nasuko kay ngano wala daw ko nagparamdam. Para sa iya utang, na ang nagpautang pa di ay kinahanglang magparamdam. Dili pod ko kabalo maningil after 2 years karon pa siya nag-message sa kaluka. Dako na kitog tubo ging kay laliman ka og 2 years. Nanay anak na gikamanghura na tingali ng utang anak. Tony Langa, salamat sa 75 stars. Sa nagdugang-dugang ra sa problema madam og magminyo otro. Ay depende na kay basin di ay pagminyo nimong otro naka-timing kag lamion, buutan, kwartahan. Di himaya, pero kung niminyo kag pariho rapon nimo gakalisoy gagaapa sa kagagwapo gadugag ka pobrehon may pay magundang. Deliet Balasabas, no vabos, nakakatawa ko karon buntaga. Shout out kanimo. Jess Sabares, Ma'am Eli, pa shout out naman sa mahal ko, Dro Fajardo. Happy Sunday, God bless always. Delia Barrera, morning pa shout out sa mga Kamaso family, thanks, I love you. Unsay tawag aning ex, sigig padamgo nimo. Muna gitawag na to gakondinar. Kondinado ng imo nga ex-boyfriend Mia Magre, wa na himutang iyang kalag. Ang sumpa gihapon ana Mia, pamisahan na nimo. Nga kada Lunes dagkot ka sementeryo para mahimuyo na intawon iyang pagkasaag ning kalibutan na oy. Para mo bayad dayon. Mapili na ako'y crush ba? Lamion man pwede kanon ay kana diha. Mananghit pa man kanako, pahungit kanako. Happy Sunday, Ma'am Eli. Good morning kanimo. Ma'am Eli, ayaw na god og pautang. Kay mailad ra ka inig kahuman. Kaya naay uban mingon mo bayad sa katapusan. Di ay ito katapusan ng mundo. Why siguro kita pa'y unang matapos kay sa mundo. Normal ra mo na mangutang ta. Kaya kisa ko ng tao walay utang. Pero kung dili man ta kabayad og full, atong hinay-hinayan.
Oo, malipay ra na atong giutangan basta maghinay-hinay ra punta. Di na punta pa kulga-kulga dayon na kanang pasuko-suko dayon. Wala ra may istorya tag mga hinay-hinay nga di sa ko kabayad karon kay na timing na ako'y laing obligasyon. Di sa ko kabayad karon kay apiki kaayo, gamay ra ako sweldo, makasabot ra na. At least from time to time, naghatag-hatag po kahangtod maimpas, bahalag 10 years basta kay maimpas. Jesus Sabores unsaon pangakit without telling na nang aakit. Paghubo din sa tubangan, Jess. Oo, paano unsaon pangakit without telling nga nang aakit? Paghubo, pagtibak sa tubangan. Mayon lagi na nga ito ang mga aakit talaga. Pero magtibak ka, Jess, kuya, di ka kautot og 2 ka bulan. Munay dako kayong problema diha, Jess. Ma'am Eli, nalingaw jud ko imo live, kalimot ko pamahaw. Mga unta, amo sudan adobong baki. Pakapilig crocodile para husto imong pamahaw. Nenen Valamor Bautista, Ma'am Eli, shout out sa akong bana nga si Rachel Bautista na nang laba while ako nagbantay ni Dodo. Anak man na kay Domingo, panahon yun na sa pagpahuway sa mga asawa. Mga bana na po, kay pagkagabi, ikaw mapitrabahoon, anak madam. Gaili Karoro, Ma'am Eli from Kandanay, Norte Sikihor, from Vancouver, Canada, with love. That's coming from Girly Karuro. Edwin, Ma'am Eli, na-experience na nimo Adi ko ana Edwin, move on ko ana nga topic. Kung why plano mo bayan, Madam Eli, di na lang mangutang, mangayo na lang bitaw, no? Ingon ana na lang ang pamaagi kay kabalo man ka nga dili ka mo bayad, di ba pag lang plan mo bayad, ining pangayo nimo sa kwarta inang ako na lang ni. Ngano man, wa man ko plano mo bayad. O di pa ka mahasol, ako na lamang ning kwarta ha. Di na kasinabot ra mo, di okay ra kayo, walay problema atay oy kapait na sa maghubo. Kaya how will you seduce someone without telling him or her nga imo siyang gisidos? Kaya unsao man ang mga Joyags Aguilar, unsao niyo pagtintal. Magtiba ka sa tubangan. Ayog pang shave og 2 ka bulan para lagbong kayo. Shin Ramos, shout out to Kevin Ray Bailon from Nasigid nga kusog mi nuak. Jernami. Sige na mga ngalan ninyo. Sige, bali-bali ninyo. Shout out Ma'am Eli sa staff sa Buho Dreams. Lingaw ka ay Milanto ni mo. Thank you so much for watching. Ejan Diputado sad girl na siya. Ana na lang no, pangutan og magpautang sad mo. Lesson learned na po nato na. Mangutang ka unsa makabayad ka dili. Prangka, makabayad ka dili or nakay plano mo bayad o wala? Wala. O, dirain mo na ng kwarta. Para di ta maglalis. Kaya makaguba maguna og friendship, no? And ang pinakapait pagod ana, the most unexpected person nga nangutang nimo, pagoy mo luib nimo nga di ka bayaran. Aljon Girls na imoot man ko ni Ma'am Eli oy, expert man jud kaayo ka mag-advise. Shout out sa ako igsoon sa Gula-Gula family nga taga Tampilisan sa Buanga del Norte og shout out sa ex nako nga paasa. Move on na lagi mo ana. Oy Ma'am Eli, shout out sa ako nga family here in Bangkulutan sa Ilnasin family, especially sa ako ang mga manghod nga si Joseph Ilnasin og Rosalie og si Ate Tess nako sa pinangga nako Ma'am Eli sa kinabuhi. Gikan kana kang Maria Luisa Ilnasin. Malo, shout out sa tanang taga Bohol, Ponsol, Gindulman, Bohol. Gikan kana kang Malo sa Singapore. Jess Sabares, unsaon maningil ng utang without telling nga naningil ka? Sayon ra kay na ka na maningil kag utang. Dayong dili ka ganhang isulti. Padadignot gikan sa kapitan. Mahibalo lagi siya nga naningil na ka. Grabe, usao maningil og utang without telling nga naningil. Di makaganahang isulti, pinagi sa mga baba, gamitin og black and white. Adto kas kapitan, pagama kag request letter. Ipapotnote lang sa ilalom, kung di ka kabayad, husayo na to dis may kabuboton. Madam Eli, visit na ko pohon, magkita ta og dalhon tikaw sa amua sa Sikihor, makalingaw kay ka. Salamat kaayo Girly Karuro. Joanne, ako ma'am dili man ko makatulog og na ako'y utang. Insomnia na Joanne. Kuyaw po na Joanne.
Magalingaw dyan kay Madam Eli, pa-shout out sa family sa Kabadbaran all the way from Canada, Arcas Arlene. Unsa di ay maningil nga dili ka maulaw. Para maningil ka, dili ka maulaw. Simple ra katirin, ayaw ka ulaw. Girahon ko man na. Kung saon di ay maningil na dili ka maulaw, ayaw ka ulaw. Agtuas ilang balay na, ayo! Naadiri tong utangan. Maningil na ako, kay duha na katuig, wala ko gibayran. Ayo! Diri ka puyo tong bagagnaw. Katong pagpangutang ko sukay mo pasalig nga bayran sa kinsinas. Nahurot na lang kinsinas sa usa ka tuig, wa pa man. Ana, usahay kinahanglan baga putang naong kung maningil ta kay lisod ka ining kita ra siging paluoy-luoy. Damor ta nga magpaluoy-luoy, damor putang dili bayran. Ang uban ang utang madam nang anhing na og uban naningil ta. Wala man di ay diha kay natigok naman experience ka inako na madam oy. Ilimos na lamang to. Ay nagkabalaka kay ni pahuway na yung taon iyang kalag. Sao pa nimo imong panangpaning ng padanggohon pa lamang ka. Kuya, ayaw na lamang to dahil kinitaliwan ng mga nato sa laing kinabuhi. Ampo na lamang siya dahil nga magkadawat na siya kahayag walay pagkapalong. O kaya ang kalag mahimotang na di na magbalik-balik na magkudinado tungod sa mga utang. Tungod sa mga balayran nga mo'y nakapugong kaniya ngadto sa portahan sa gingharian. Aning mga tig-utang kay naay sakit amnesia, normal na nila. Giiskwilahan go na nila. Iawang mo na nangutang ka, unya ma-amnesia ka. Ako, hapak ko na kustang kugo. Amnesia ka. Una usahay god no, kung magpautang, usahay god, miskag suod nato, papirmahon god nato. Oo, papirmahon nato para og mag-inapsanay na unya sa ulahing adlaw na kay ikadiga. Usahay mo na ato aling patakan kay sobra na to ka close, ka friend, nalimot na lamang ta. Cecil Abalos, Bailoses, pa-shout out sa Bailoses, Boncoro, Cliptong, and Abalos family. Happy someday atay oy. Bartiana Ferdinand, unsay angay nako buhaton. Pirmi man ko walay kwarta. Maskin piso oy wala jud na ay kay anting-anting diha tagai daw ko Madam Eli. Basig wala po kay trabaho Bartiana, unsa ano pagkakwarta wa kay trabaho? Siyempre, kung wa kay trabaho wa kay kwarta. Kung naa kay trabaho, wala po kay tinigom, awas ka og kwarta, gastador. Ana raman na, kay ang tawag gud nga kabalo mo kapot og kwarta, kabalo mo budget og kwarta, di gyud na mahutdan og kwarta. Nira Orasyon Balagulan, shout out from New Zealand. Inahan sa mga bitoon, Madam Ethel Magraw, salamat kay sa 300 stars. Maayo nga buntag. Happy Sunday. Phil Rhea Torres at shout out Madam Eli, happy Sunday from Tuwang, Pamplona. YCM Baizar, blessed Sunday na lang ako, mangutang ko palit porol. Ay, di kung wala kay palit og porol paghubo ra diha. Pagtapis nagtualya, problema ba na oy? Padalhan og mantika og dago, madam. Padalhan og mantika og dagom. Unsa man day ka malo bududal ka malo? Member po day kas mga syutugan. Utang now, toll for later. Tapos makaulaw kaayo, makita mo sa tibo kalibutan tungod ras utang. Madamon sa feeling kung dool na Elizar Romero, Ilma Enrera family mayabon og bangkulutan gikan kang Elizar Romero, and hello Meli watching from New Zealand, Mira Orasyon Balagulan. Salamat Cecil Abalo sa 50 stars. Whitney Mabulay, naami silingan Ma'am Eli, iyang gibotang sa iyang tindahan nga walay utang karon ugma na lang daw. Walay utang karon so ugma na lamang. Ay gi-align ra ang schedule. Aljon Goals, magpautang ko ma'am, basta gwapo ang mangutang. Sigurado nang di ka bayran, ana. Ay nagpagdahom na salig, pero ayaw naglaom. Arsis Arlene, kung singilon ni mo sa utang, Madam Eli, kay i-unfriend dayon ka. Maugo na Arcas Arlene, normal na sa mga 30 mangutang. Kung kinahanglan kang mag-profiling, kinahanglan yun kang magpangutan, kung sa ning klasiha sa nila lang imong ipautang.
Eh base ka nagikan pa na sa planet Mimic. Kanhi ay na nga alien nga aniya sa kalibutan. Medyo ka kaapas anak kita ng pasangil anak, maugtos na lang ka, magdaot na lang ka, magsakit, mamatay na lamang ka. Di pag yung ka viral ng kanahaan na. Grabe gyud ang mga utang ron, Madam Eli, wala joy ka hawas og tubig pa lumos na. Ikaw lamay lumos, kundi kay makiinon sa una, ikaw na pa mapriso. Catherine, sige na ma'am, dili ko ka-process sa stars, basta save mo na ba to number ni Ma'am Emily Pohon, magkuskus na ko ma'am, thank you sa good vibes, amping kanon, amping ba ni Ma'am Catherine Escobedo, kung dili mo bayad Ma'am Eli, pugson, bak dili na makausab og pagka-wise na jud. Ay oo, siyempre, kung wala ka bayari, ayaw nagpautang uso, kung sa kapailad ka. Ano uban po, utangan, ya di bayra, nagpautang pa po, di, nabuang na. Anak pong mangutang, dapat maghuna-huna po siyang sa giutangan. Kaya wala man po na nila pudyuta ilang kwarta. Wala po luta ang kwarta. Kaya asa magkakwartag mapunit maoy. Kaya naapay lugar nga mapunit ra ang kwarta, mobalhin ko dito puyo. Og di ka magimog, di ka magpasingot, wajoy kwarta. Kung di ka maghago, wagyo, di ni pasingutan, patuluan og dugo, wagyoy kwarta. May anak tag milyonaryo ug milyonarya. Mag natin mga dagkong negosyo nga magpaabot atas abot. Unya kay wala man, mo na ginaingon nato hala. Kayod. Kayod dalang kiyod. JR Tobog, happy Sunday kanimo. Rave Nunez, salamat sa 45 stars. Madam Eli, pa shout out Professor. Juliet Tubio Yunting, shout out taga Bulag Dawin. So mao ka to mga sugilanon karong adlaw mga ka-friendship, kabahin sa usa ka LGBT nga iyang bawion ang iyang mga nahatag nga butang ngadto sa iyang boyfriend nga gibiyaan siya ug karon kabahin na sad sa mga utang. Time check, alas 10:56. So much for today. Di nila takutob mga ka-friendship sa ato ang online class para sa mga boring kay napatay laing lakaw. Pero before that, mubalik lang ko kay magkanta-kanta tag maaloy because it's Sunday, it's nice to celebrate life and it's nice to enjoy. Jim D. Elmido, salamat kaayo sa 50 stars. Pa-shout out sa akong pamilya sa Surigao City. Salamat sa 75 stars, Anthony Longo. Salamat kaayo sa naghatag kanako og 1,630 stars. Mabuhay po kayong lahat. And thank you sa good vibes na mailigigan ka na kang Joyags Aguilar. Thank you so much for watching, Madam Ethel. To everybody who is watching right now, happy Sunday kaninyong tanan. Ma'am Eli will be right back para sa itong video kay Danceable all-time favorite music. Jenil Gamora, salamat sa 45 stars. So, sa yuad yun ko anang kayo dalang kiyod. Magdaro na lang guro, Madam Eli, para klaro yun, pero post gihapon while gadaro anak yan. Botang ting ni akong comparing Van Ma'am Eli, nakautang nako dayon dili man yun siya makabayad, ingon na lang siya na patakla na lang siya nako. Nami dyan yung takla. Basta pagka sinabot ramo, miss ka ko sa kapamaagi. Basta malipay ramo, magkauyon ramo, okay ragyo kayo na. Daga kay salamat mga ka-friendship sa tanan ni Dali sila kong opinion sa mga advices akong Usmon. Kining tanan mga pakatawa lang, mga binuang lamang. Salamat sa additional 500 stars, Madam Ethel Magraw. I love you, Madam. Ang pinagkanunay diha. And Ma'am Eli will be right back. Kiyod og kagod, bing lindo. Muna ka mga ka-friendship ang ato ang topic for today. Ma'am Eli will be right back. Thank you so much for watching. Babuchka. See you